Usa sa gipangandaman karon sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Dakbayan sa Lapu-Lapu mao ang ilang daw teatro nga paghandom sa katapusang panihapon. Ani ang report. Ganinang buntag pa dahil giandam sa parish youth ug mga sakristan sa Our Lady of the Sacred Heart Parish sa Barangay Marigondon na humanan nila ang bangkaw ug ang kaon sa mga sundalo. Matod ni RJ Galo, padayon pa nilang gihimo ang armor nga isulob sa mga sundao sa daw teatro nga paghandom sa katapusang panihapon. Wa kaayo sila gigasto kay mga recycled materials ang ilang gigamit sa paghimo nini. Magpurma mi karon sa mong kulang na lang kay ang armor na lang kanang 8 ka buok. Then nakapurma na mi 3 ka buok. Gamingaw pa ang simbahan kanina buntag tungod kay ang ilang pagpangumpisal magsugod pa man sa alas 3 ganinang hapon hangtod na sa alas 7 sa gabi. Giandam na usab sa parokya ang ilang Stations of the Cross nga sagad ipahigayon alas 5 sa buntag sa Biyernes Santo. Lakip sa namuntar na ang entablado diin ipahigayon ang sugat sa kabanhawan. Kauban si Philip Patricio o Ron Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.